Sa ngalan sa Mahal, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Maluluyon, mapuangurong Amahan. Miduol kami kanimo sa among panginahanglan. Aron sa pagpangayo sa imong panalipod batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug pinaagi sa maalimon mong kamot. Huwag tanga ang kahadlok sa sakit ug kamatayon. Pabalika ang among paglaom. Ugliguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang katawhan, nga gitahasan sa pagpangita sa mga tambal alang niining sakit ug sa pagpakang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami alang kanila kinsa nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakus ug puangon. Ihatag kanila ang kamaayuhan sa pangisip ug panglawas, kalig-on sa ilang kapangakuhan, panalipod batok sa sakit. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan. Mapahiuli unta ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila kinsa nag-alima kanila. Ihatag ang pahulay nga dayon ngadto sa mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginhanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy alang sa usag-usa, magsud-ong kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaanon. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong Anak, kinsa buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangog kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Diyos. Ayaw kawa nga ang among pangalyupo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang daotan o mahimayaon o balaanon nga Birhen. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Kalungsod, iampo mo kami. Sa ngalan sa Mahal, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.